Mga hubog kung mag-drive, likay ang pag-antog Talisay. Reports Benji Talisay. Live report. Doon ay hugot di ba mang nagkaroon ang pango sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority kung City Toda. Nga tulasab sa mga motorista nga mag-drive o hubog o niya magtog dagpes Talisay, di gid mo ka yes paslag pahinon mo sa pasuan ang inyong samputanan. Si Jonathan Tumulaka, ang pango sa City Toda, ni pahibaw pinagi sa Sibya sa 88.3 XFM Cebu nga ang buhatan sa LTO dinhi sa Central Visayas. Doon nagiumol nga usa ka team ang LTO-7 nga may duty aron sila ang responde sa nasgutang syudad kung ang City Toda magkinahanglan sa ilang presensya. Kini mo ang grupo sa LTO-7 ang mutubag sa Talisay City panahon kung doon ay malambigit nga driver sa disgrasya. Sila ang musuta kung ang driver nag-inom pa pinaagi sa pagpaubos sa breathalyzer sa usa ka driver. Kung mapamatudan nga gani nga positibo sa ilimang makahubog ang usa ka driver pinaagi sa maog kahimanan ang kini maog driver paslak mismo sa silda diya sa Talisay City Police Station. Ang City Toda dili mapasaylo ko ang driver mapamatudan nga kung nag-inom ang driver di kini pagauson o kini pasikag kaso o prisuhon. Samtang gawas sa manambigi sa disgrasya, apil usab ka mga driver nga kung gidulahan sa usa ka traffic enforcer sa City Toda nga makainom kini panungon o ipaubos sa breathalyzer. Kini mga lakang ni tumaw ubos sa kasabutan sa City Toda o LTO-7 diyan nagpaabot o kasayuran si Tumulak katulasaba sa LTO-7 sa ihap sa gidaghanon sa nangamatay sa Talisay sunod lang sa usa ka semester nga miabot usab sa 16 ka mga tao ang namatay tungod lang sa disgrasya sa kadalanan. Kining mga nakalas, mga naglambigil sa disgrasya sagad mga siganan nini motor og nakainom ang City Toda nabalaka sa maog ihap sa magidaghanon tungod kay sa datos nini mato dito mulak sukad netong tuig 2019 hangtod karon tuig 2026 karon nga tuig sa unang semester ang mas pinakataas og ihapa sa nagalas sa tabang sa LTO-7 nagtuo si tumulak nga maglikay na ang usa ka motorista nga mopadagan sa iyang motor o sa kinan kung kini mangani makainom kay kung madakpan sigurado nga priso ang imong samputanan. Ang LTO nag-provide karon ni hatag karon og tabang sa Talisay, nag-andam karon og usa ka team nga maoy mo responde panahon sa gabi labi na gid og makainom. So 24 oras nga among tawagon ang LTO aron makaresponde dayon sila kung galing doon ay mga disgrasya nga naglambigit og nakainom aron ilang marespondihan og mapasakaan na mo og tukmang kaso base sa result sa gihimo sa LTO. Sa ito pagpasad ng mga reports sa mga agencies o mismo sa chairman sa atas sa Talisay, isip mo para sa atas mag-alarming sa buhatan sa mga balita nga nahipos sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority kon City Toda. Kabagini ang Vision X capsule. Tinaw ay mata kung magkatubar ka, apila ang imong pamasada. Alas sa Giyosong Pilipino para sa Pilipinas Ikatropa, Benji Talisik, XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.